Inahan nga dunay napulo ka anak ug usa ka biyudo nga walay anak ang nalakip sa naka-benepisyo sa Kapuso Barangayan on Wheels sa duha ka barangay sa Davao City. Atong sayron ang ilang istorya pinaagi ni ining report. Napulo ka tuig na nga nag-antos sa iyang bukol sa ulo si Nanay Ronila Singson, 43 anyos, nga taga-barangay Indangan sa Davao City, kinsa dunay napulo ka anak. Apan tungod sa kalisod, wala siya nakapacheck up. Ilabi pa nga gamayng umahan ra ang ilang gisaligan sa iyang bana ug mga anak alang sa ilang pag-adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Usahay wala na ipangayon imong anak wala kay kahatag. Ana lang. Alos wala kay makuanan, ampulag. Si Tatay Laurito Huwit, 63 anyos nga taga-barangay Takunan, Davao City, bugtong usa ka braso lang ang iyang magamit sa pangadlaw-adlaw nga buhaton, humana stroke ni atong 45 anyos pa lang siya. Wala sab siya'y trabaho ug biyudo na, humana matay ang asawa tungod sa cervical cancer. Busa tabang sa mga paryente ug silingan ra ang iyang gisaligan. Naratos balay, kaya ang karon usan. Akapay magagahoy, maglabah, magpuan. Busa ilabihan ang kalipay nila Nanay Ronila ug Tatay Laurito nga nalakip sila sa gatusan kanahatagan og sayong pinaskuhan sa GMA Regional TV sa Barangay Indangan ug Barangay Takunan sa Davao City pinaagi sa Kapuso Barangayan on Wheels. Sangko gid sa langit ang kalipay nga naa mo. Ug salamat sa grasya nga nahatag ninyo nga parang pinaskuhan. Salamat po ako sa GM, ang tabang pa. Sa pagpanghatag sa hinabang, gisigurong nasunod ang health protocols bato COVID-19. Ug sa ilang pagdawat sa simpleng regalo, ilabihan ang pagpasalamat sa mga benepisyaryo ug taga-barangay. Daghan kayong salamat kay daghan 120 ka recipient ang nakadawat karon og food packs gikan sa GMA. Daghang kayong salamat sa GMA, sa Kabarangayan on Wheels, sa inyong gihatag nga pinaskuhan para sa amo ang mga least fortunate ng mga membro sa Barangay Takunan. Hangtod dunay pandemya, ang GMA Regional TV magpadayon sa pagpanghatag og serbisyong tinuod. Ako si sarahhilomen-velasco para sa Mindanao.